gikasdan ang ato ang mga indigenous peoples o ato mga kaigsuunan nga lumad sa tibuok, dili lang sa Iligan kundi sa tibuok Pilipinas. So kini siya gipangunahan kini sa Department of Education nga maoy nagpagayas niini nga department order para maoy basihanan kung unsaon pagkabot sa departamento ang iyahang gipanumpaan nga tabang nga makabot nato ang education for all for the year 2000 as a for year 2015 sa tibuok kalibutan na siya nga maoy goal no. So ang tabang sa Pilipinas tungod kay gusto man nato nga inclusive education tanang tao kay education for all walay dapat mabiyaan madato man ka mapobre man ka manitibo man ka ma-regular man ka nga tao so dapat makaabil tanan sa programa or basic nga serbisyo sa edukasyon. So tungod ni anang education for all nataw ka ng indigenous peoples education program pero kasamang Bernisa sa Bernisa sa ato ang mga gipangbuhat nga mga orientation ang among gibuhat ay mo ani gipangpahibalo na mo ang tanan nga mga stakeholders nga maoy magsuporta sa Department of Education kami sayod gayon nga dili na mo kaya kung kami ra magpahibalo niini sa tuod man amo na siyang na-inform ang atong mga kaigsuunan labi na dinhi sa Iligan dito sa Barangay Rugungon nakakandak na kami og mga orientation sa ato ang mga ginikanan sa ato ang mga tribal leaders o sa uban pang mga ato ang mga katribo dito sa Barangay Rugungon o maayo ka istana no gabi ka positive affirmative ang ilahang reaction o nalipay gid sila tungod kay ingon ani ang konsepto sa ato ang Indigenous Peoples Education Program para masayran lang yun no kung unsan ni siya nga programa ang una ang ato ang kini nga programa nga sa DepEd Order Number 62 naani siya tulo ka prinsipyo nga ginapalo sa DepEd mao ni ang principle of participation principle of inclusion o principle of empowerment ug ato ni siyang pansatagsaon sa principle of inclusion nga maoy among gibasihan niini sa pag-implementar niini nga programa ang gusto sa Department of Education nga i-recognize nato sa edukasyon ang karaan nga pangapanglantaw sa mga atong mga igsuon nga tribo sa kabukiran. Kita manggod kung atong makita ang atong mga kaigsuonan nga mga tribo o shalisi, ibutang natin din sa Iligan ang atong katribo lagi din hino ang ato ang mga igsuon nga igaunon nga lumad nga lumulupyo sa Barangay Rugungon sa mainit naaya siya sa Digkilaan naa sa Panuruganan o naa sa Kalilangan sa mga hinterland barangays gina o kung atong sayron ka na ng mga hinterland barangays nag-comprise ka na siya o 75% sa land area alone sa Iligan City so dako kayo na siya no kung kita wala kayo panasayod kung nag-exist ba na sila tungod kay abin ato regular lang na sila nga mga dumagat nga nagpuyo dito pero ang tinuod kana sila naagi na sila yung mga blood nga higaunon o wala na lang kayo nila na practice ang ilahang kultura tungod sa nag-mainstream naman sila sa ato ang pamaagi din sa ubos o sa mga pinaagi sa mga pagtuon o pinaagi sa mga konferensya nakita nga dako kayo kakulangon ang departamento nganong dili namo totally ma-implement ang programa sa department tungod kay naay mga problema o nakita namo nga tungod kay ang sa atong mga kaigsuonan nga tribo una mag-assign ta og mga maestra didto dili makasabot sa ilang inestrihanay o kung mag-assign man ta og mga maestra didto ang ilang ipangtudlo diretso ang gusto nila nga itudlo nga gikan hibaw-an sa ubos pero pinaagi ni ining DepEd Order Number 62 sa akong ginaingon akong balikan nga atong girecognize ang ilahang mga panglantaw ang ilahang indigenous learning system kaya nga atong mga kaigsuonan nga lumad o nga tribo din sa Iligan na ana sila'y kaugalingon nga gitawag nato og pagtulunan nga bisan pag dili nato na sila tubluan unsay atong mga nasayran dinhi sa ubos mabuhi gihapon na sila sa ilang kaugalingon dito so dili na ingon nga mangmang gid sila sa ato ang paghunahuna tungod kay ato mang madiscriminate sila kung dili nato sayro ng ilahang mga indigenous knowledge systems and practices og ilhon usab sa Department of Education og dili lang sa departamento kundi sa tibuok kagamhanan ang ilahang customary governance ang ilang customary governance murag naa sila kaugalingon pon nga isip ang gobyerno dito nga pinaagi sa paghusay sa mga kaso nila kung atong makita gamay ra gid kayo ang kaso sa mga tribo sa atong mga igsuonan nga naa sa bukid nga maabot dinhi sa ubos tungod kay didto pa lang sa bukid na sila kaugalingong pamaagi sa husay og moabot dili na moabot diri sa ubos nga magkaso pa ila gid na siyang mahusay gid nila didto so kana no ato na siyang gilantaw nga atong i-include na gid sila aron dili sila mabiyaan sa sideline
And then sa ikaduha nga prinsipyo, mao ning gitawag og participation. Tungod kay sa nakalabay nga mga panahon, permanente lang yun nga kung unsay mga development programs gali nga ihatag sa gobyerno, kung tan-aw na to unsay maayo, ato diretsong i-implement dito sa bukid. Wala gali ang uban, dili na gali magpangutana sila kung gikinahanglan ba ni nila nga programa o unsa gid ang pinaka-needs nila nga programa. So pinaagi ni ining principle of participation, kami sa Department of Education, magbuhat kami og mga curriculum para unsao namo pagtudlo sa ilaha, but among ipangutana daan sa ilaha, patabangan namo og buhat sa ilaha kung unsa ang gusto nila nga masayran ug unsa ang gusto nila nga itudlo sa ilang mga anak. So meaning among pangutan-on sa daan na ami process nga gitawag og free prior informed consent or FPIC para masayran namo kung unsa ang ilang panginahanglan nun dito o tagaan minila o pagtugot nga musulod sa ilahang lugar nga ancestral domain kay para dili pa masala dito. So mo nay dako kayo nga basihanan o dako kayo og punto no nga kung tagaan ta nila og pagtugot nga musulod dito, mutudlo sa ilang kultura, dako kayo na nga buhi sa Department of Education. Og ikatulong nga prinsipyo, kinilang no shortcut lang, kini ang gitawag og empowerment. Tungod kay ato mang gitan-aw nga equal man tatanan, walay dato, walay pobre, walay kuan ma nabasa pag naa sila sa bukid, so ato silang i-empower tungod kay gitawag na dali na sila og mga underserved nga community. So ang atong buhaton din ha kasama atong himuon nga confident sila, dili sila maulaw tungod kay ang nahitabo pag kandak namo og mapping gamay ra kaayo ang nahibaw-an namo nga ni claim sila nga higaonon sila dinhi sa Iligan, and yet pag amo nang ilang isaysay na namo nga ingon ani ang programa sa Department of Education regarding sa Indigenous Peoples Education Program, daghan na dayon kay among nasayran, ayha pa sila ni angkon ang uban di ay kay maulaw na ingnon nga nitibo or higaonon tungod kay basin og ma-discriminate sila kay di ba lahi kayo atong pagtagad pag moingon ta og nitibo or kuawa ng mga nitibo or taga-bukid na sila, sumaulaw na ang uban, dili mo angkon. Pero pinaagi ni ining programa sa DepEd nga hinahinay nga gisugod karon ang amua pa rin nga part, nagtandak pa gin mi og advocacy wa kutob gyud sa grassroots level. Mo nang gi-invite na mo bisag kinsa nga mga stakeholders para mo ay mutabang sa amua ni ini. So among panangkamutan nga within kung mahimo karon nga tuig makasugod na mi og tudlo sa curriculum nga among implement, tungod kay dili maguni siya dali nga basta-basta lang ang DepEd ang magbuot kung unsa ang among itudlo. So kini siya contextualize, meaning kung unsa ang panginahanglan nun dinhi sa Iligan nga mas gusto nila nga masayran sa pagtudlo, mao ang among buhatan o curriculum among i-validate sa ilaha o among i-validate sa DepEd nga walay silbi dili mag-contrast ang mga idea nga nakasunod rapod siya sa ato ang standard. Maulaman na itong kasihan, no? Okay, sir. Mag-gran lang ko kay katong sa curriculum, paano kung katong sa ilang mga traditional nga mga way of life kinsa po nagtudlo ana. Okay, so salamat kayo ngayon mo nang ipangutanang sama, no? So ang ilahang indigenous learning systems and practices, pilian ka na siya kay naa man gud kung magtudlo ta sa elementary, tingali ang basic, pinaka-basic na mo nga gusto nga itudlo dito kay sila good ana mo na ilang gidiman, mauna ang pagtudlo sa ilahang lingwahe ang igaonon. Kaysa tinuod lang kung dito halimbawa sa Rabungon, dili na kabalo mo istorya ang ilang mga bata o higaonon, gamay na lang tungod kay naanad na sila sa Nisaya o sa Filipino o English, kaya mao may gipangtudlo sa mga maestra. So gusto nila aron dili mawala ang ilang kultura, una na tong itudlo ang ilang lingwahe. Pero sa kanang paraan ng mga ritual nila, unsa kanang mga sayaw nila, depende na basta mga laglom na nga mga dapat ipangtudlo nila ang ilahang gitawag og naa sila ay baylan, ilahang mga tribal leaders nga or mauna sila mga bae na ay pud sila yung mga part nga kung dili ang mga sa DepEd, amo silang i-invite na sila ang mutudlo. So kana siya ang among plano, dili gina siya nga ingong i-integritanan, maybe elective na siya nga klase, but elective nga klase para sa tanan. So dili nga itudlo lang namo sa mga higaonon, but itudlo sa tanan nga mga lumulupyo or mga estudyante namo dito, tungod kay ang halimbawa sa Rabungon or sa part sa North East Tobi District, try people mga kana din ha nga lugar. So ang nagpuyo din ha, mga naay mga higaonon nga 90% naay mga Maranao ug naabot ang mga igsoon na to nga gitawag nila dumagat o kining mga Christian settlers nga nagpuyo na dito sa pagkakaroon. Medyo iba-iba po dahil sir Gwen sa nga itong mga igsoonan nga IPs dito sa kuan.
Sarugomon, ang sarugomon ng mga indigenous peoples, actually, 90% gina din ha kumpos sa mga indigenous peoples na tabi sa sarugomon. So kung atong ingnon nga ang rugomon adunay more or less 6,000 ka mga tao, so ang iyahang 90% ana niya dako-dako, no, sobra pud sa 5,000 ka mga tao. So atong kuanon nga daghan gid siya og nagkinahanglan dili lang sa rugongon, tungod kay kami nagtinabangay magin mi sa Region 10, daghan kayo nga to ang mga indigenous people labi na sa Bukidnon ug sa uban pa nga mga lugar ni sa Region 10. So manguha gyud mi og mga maayo o mag-benchmark mi dito mga maayo nila nga practices para pud ma-implement nato dinhi sa Iligan. So muna nagpasalamat gyud mi sa Department of Education nga ni tagaan mi ninyo og time nga amo pong ipaabot ang among advocacy pinaagi niini nga at least man ang ato ang mga tao labi na makadungog niini nga Sibya ato mga igsuon nga tribo malipay na sila tungod kay ang Department of Education wala na sila gipasagdi karon tungod sa atong katuyuan no nga education for all for 2015 nga ang tanang mga tao mahimong functionally literate, meaning makabalo mo basa, makabalo mo sulat, makabalo mo pinta ug makasabot sa ilahang gipangbasa, gisulat ug gipangpinta. Mao gyud na atong goal no para ang ato ang dili sila mabiyaan kay ang edukasyon nga man gyud ang ato ang nasayran nga pinaka maayo nga ang hinagiban para ang usa ka lugar mulambo o ang usa ka tao nga mulambo nga dili na necessary nga magsalig sa gobyerno o ato pong makabkot ang kahusay o kalinaw at the same time ang ato ang kalambuan ng duha particular nga lugar labi na gyud dinhi sa ato ang hinterland barangay sa Rugomon o sa Iligan City. Tama, Sir Gens, ano na nga po sa mga upcoming nga mga bulan mag-expect ang ato mga stakeholders nga magkadaghan ng ato activities dito sa ato mga hinter barangays. Oo, kay tungod ang ato ang programa no sustainable, ako ibutang nga sustainable tungod kay continuous na kini siya. Although na atay budget nga gihatag sa Department of Education, budget karon nga tuig atong nakalabay nga tuig para sa advocacy pa lang gyud ni siya no og sa ato ang capacity building sa pangatig implementar niini nga sila mismo mas makabalugid sila kung unsa ang dapat buhaton kay planuhan man gyud nato og maayo para tuloy-tuloy na dayon ang pag-implement nga kay dili na no, gusto ang mahitabo pa ang sayop sa una no nga ang gibuhat man gud gi-admit gina sa Department of Education nga naay sayop ang nakalabay nga educational system tungod kay implement lag implement kung unsa mahunahunaan nga programa nga paraan na nga mga lugar without thinking tingali nga dili kayo na nila panginahanglanon ana nga lugar o dili kay na suited ana dinha nga lugar. So karon mao na nga contextualize na gyud tungod kay naa man tay balaod nga gibasihan pud niini kining Republic Act number 10533 or Kindergarten Act of 2013 the Kito 12 Act of 2013 dinhi nato ginabase kining ato ang DepEd Order number 62 aron tungod kay balaod naman kini ginaingon dito sa balaod no nga dapat ang ato ang curriculum ug ang itudlo sa eskwelahan relevant, responsive ug culture sensitive pud siya. So culture sensitive meaning dapat sensitibo ta sa mga kultura nga atong tudluan. Kay ang nahitabo sa una ang eskwelahan mao'y hinungdan nga nawala ang kultura sa isa ka lugar. Kung atong butang ingnon nga kanang kuan genocide ang mass killing, kung ang mass killing pud sa culture matawag na nato siyang ethnocide tungod kay kung atong tudluan sila sa ato ang kultura atong walaon na ilang kultura mura ra gipatay nato ang ilang kultura. So karon atong i-revive na i-empower nato atong tabangan ang ato ang mga kaigsuonan nga lumad tungod kay mga sila na gid ang naa na underserved og deprived pag ina sila sa mga basic services sa gobyerno og kana mao na isa lang bahala gamay nga matabang nato para kanila. So dako kay ning halakang Sir Gwen sa atong Department of Education para mabag-o katong mga mali nga na-implementar sa kasama no. So kini kay sa ato ang Secretary of Education nga si Subado Armin Luistro, iya mangini siyang ginaingon akong ikot ang istorya no para gyud atong ma-deeper og masabtan og maayo kung unsa ka tinud-anon ang Department of Education niini. Niingon pa siya kini nga DepEd Order nag-recognize sa sayop sa nakalabay nga educational system. Kini pag-invitar kini sa ato aron usabon nato ang atong panglantaw. Ang atong panglantaw manggod sa realidad sa pagkakaroon kung makakita ta o kaning butang nato mga igsuon nato nga mga lumad ana ta mga nitibo na gina sila pero ang gusto niya nga ato na siyang usabon nga panglantaw no, an exchange that with a perspective that allows us to really be inclusive nga dapat apilo na nato na sila og kini siya usab invitation aron atong matun-an dili lang nga mutudlo ta dito sa indigenous
cultural communities nga permanente lang na ulahian. So ato sang sayron unsang ilang panginahanglanon ay hata mo tudlo sa ilaha dayon. Dili kay okay. Dito lang tagtudlo sa unsay gusto nato nga tudlo sa ilaha without thinking nga ang ilahang kultura na wala na di ay tungod kay atong gipulihan sa ato ang kultura dinhi sa ubos. So gi-acknowledge sa Department of Education nga naay sayop ang educational system nato kaniadto og mao ni siya pod ang atong gamiton karon ang edukasyon ra gihapon para makoreksyonan ang katong sayop sa nakalabay nga nahimo silang na marginalize sila, nawala sila sa ilang kultura ug ni-assimilate na sila sa ato tungod kay ato mangi tudlo ang ato ang kultura sa ilaha. Pero atong ipabilin ang mga nindot nila nga kultura dili pud tong kanan kung naay matawag natong sayop atong istoryahan sa ilaha kung angay pa ba nga kuanon or walaon nato or i-modify nato, i-enhance nato nga mahimong acceptable o para sa kalambuan sa tanan. Kaya nga itong tumong gudunhi nga matudlo na to sa mga kabataan na to nga sumusunod ang kining nga klase sa edukasyon o dili mawala ang kultura. Kaya mauni ang pride na to nga mahimo silang culture bearers sa to ang umaabot nga panahon dinhi sa dili lang sa Iligan kundi sa tibuok Pilipinas na dili mawala ang ato ang mga igsuunan nga tribo. Salamat Sir Grandstand. Grabe yun kayo ka daghan pa mahibal-an karon muntaga pero ganaw na lang gid kayo atong oras. So bago ta maghuman Sir Gon, siguro sa sunod ma-invite ka na pud na mo Sir Gon. Mas maayo, mas mapasalamaton pa kami kay mga additional mga pagayta o programa no nga gusto natong ipampaabot og basta kami nagpasalamat mi sa Department of Education og sa bisan unsa nga paagi nga makatabang or magtinabangay kita para sa kalambuan dili lang sa atong mga kabataan kundi sa kinatibuk-an. So bago ta maghuman Sir Gon, unsa man atong ganaw nga mensahe para sa atong mga stakeholders nga karon gapaminaw gapamati sa atong programa. Okay, so ang akong mensahe lang no nga daghan pa kayo kung naamoy gusto pa ninyo nga masawran kung unsa gid kining Lipid Order number 6200 of 2011 o kung gusto mo nga matabang niini, duo lang kamo sa ato ang Department of Education nga office dinhi sa Aguinaldo Street sa Iligan City no or pwede ninyo i-contact ang ato ang Indigenous Peoples Education Program nga focal person si Sir Ernesto G. Perez o sa ato ang Schools Division Superintendent of course nga si SDS Randy Tortula kay ako usara man sa alternate IPN focal person nga isa sa tig pahibalo o tig advocacy nining atong programa sa IPN. So kung katong gusto ninyo nga itabang sa ato ang Department of Education dili lang nini nga programa please feel free to approach sa pinakaduol nga mga eskulahan sa inyong nga lugar o mga distrito o kundi dinhi baka sa division office mismo diretso. Salamat sir o gamay na lang gid kayo kong oras o salamat kayo sa atong mga kaigsuunan nga padayon ng inyong pagsuporta sa atong programa mauman sa programa sa Department of Education. So hunted sa sunod na Domingo kini si Captain George Bernesa ang Civil Military Operations Officer sa 4th Mechanized Battalion mayon buntag sa atong tanan. Okay sir. We'll be right back.